everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Dito. Pure lingaw-lingaw rin yun yung amo alit. Lingaw-lingaw rin yun. Abi ninyo? Kaming tanan din excited na kaming mutanaw ra ba ugma? Pero let, asa mo mo pabor ni Nato o ni Tasyo? Sa tinuod lang, do lagi ko igipaboran. Pero dili na ko musulti ninyo kung kinsa. Kanang, ako na ba na? Lit? Di lagi ko musulti. Basta naaran ninyong duha. Yay. Uy, hala. May sultihan minimulit kay aron basad nga ma-inspired sad ko kung kinsay among gisuportahan. Pasensya na. Pero wa ko'y sultihan ni bisan kinsa ninyo. Basta ako na lang na to. Gusto ra gid kong malingaw nga magtan-aw unya ninyo ugma. Diya kayo ang takong dapat siyo. Daghan ang may pusto sa pikas, pabor ni Renato. Mo lagi. Ano sa lang pitch? Pildihon gid nato sila. Di ka lang yun ang imong mga mata. Ha, siyo. Hayagid palipat sa iyang kumo. Ay kabala ka. Masintido sa ining akong kumo, siguradong luka pa gyud siya. Basta maunat ko nito. In-straight job, lihay. Unya hatagi na yun sa unang lipok. Islo. Timanan ginako na. Ang tanan imong gitudlo na ako ginang timanan. Very good. Basta eye to eye yun ha. Eye to eye. Tutok igin ang mata. Tutok igin. Subay ang iyang mga lihok. Subay. Sabay ang iyang mga lihok. Kakuan ni mo eh. Makuan na itong inistorya ni mo da. Sabay ang iyang lihok. Hinangabdi ka. O ayaw yung pagkumpiyansa. Olo. Okay. Andam na. Kay magsukod na ang first round. Lagaw, magsugod ni sa first round. O, hala, dakhan kayo ang nipabor ni Renato, oh. Musyagit sa tagaw. Arita pabor nila ni Tasyo, gaw. Ikaw, musyagit ha. Sige. Tasyo, me! Tasyo, me! Tasyo! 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 Tunagaw, nagsugod na sila sa bagay, gaw. Hala, uy, gaw. Gikulbaan mong ko, gaw, uy. Bayo, tamo daw si Tasyo. Biray na to! Stitch up! Okay, taga! Ay! Ano bang nagpadool ka din? Talasyo! Kulata pa! Kulata! Black King! Ay, kuglo ka! Uy! Ay! Kada! Taul! Ala! Bangon, Siyaw! Siyaw! Oh, okay pa ka, Siyaw! Oh, Siyaw! Sagpaon! Okay pa ka, Siyaw? Okay pa ka? Ha? Bangon, Siyaw! Dali! Bangon na yan, Siyaw! Dali! Wala! Pildi ng kontra! Very good yung kayo ka na to. Naswertehan pag yun. Ang tunto kay, naabtan pa sa tamaut. Wala rin. Klaro ng pildi. Dako na kay tag puntos. Pero ikaduha kraon. Tayhopon lang na ako ng tawana. Sigurado gyud tulimpang yun nga siya. Pero na to. Huy, timan niya. Ayaw yung kumpiyansa. Sigurado na lo. Wa na'y daganan ng kontra. Basta. Kinanin mo da yung tudahan. Tudahan mo mayo aron nga di kapurma. Panigulo nga, mapaspasan mo ang imong mga kuma. Relax lang, lo. Relax. Kay, sigurado na lagi ni. Pildi na! Unya, unsa ba niyo? Kaya ba?
Kaya pa, Pits. Ah, Kaya pa. pero walang kaya pa, kasi kaya mo katana. Hala, sige siya, pangandam na. Basta timan ilang yan. Ayaw pa pormas kontra ha. Ayaw pa pumahan ng kontra ba. Inigbira na yung counter punch na yun. Ha? Katong akong gitadlo ni mo. Sunda yun to. Sige, Pits. Ato na ning tinudon. Inom muna ako kaming tubig oh. Para makusgan ka, inom. Sige, Pits. Basta ha. Second round na. Basta maya ha. Precision mind lang yun ha. Ang imong footwork ni mo. Ayaw ha. Ganang. Salamat, Pits. Okay. Up. Usago ka rin. Manuok man ka. Walay to, okay? Walain ko nimo. Usago ka. Walay to, okay ba? Huwag kang kaikop. Sige, subag. Sumbag na, ha? Up. Luka pa. Wala, tara, luka pa. One, two, three, four. Bangon na to, bangon! Wala, pildi na! Tungtung ka, Felix! Tungod na mo hapit na hino ka mapildi! Ay, nga nung taong magsigi ka magyaw-yaw diya daday. Nidaog naman ka. Ay, hanggaw ka! Klaro kayo ay mong gigugoy ang duwa. Oh. Nagpagkauwaw lang ka. Tikasan kang dako! Ana, naglalis na sad mo na, itay. Ay, badlongan ng mayong laki na mong inahan. Muna na siya. Muna yung babae nga ba yung laki? Una-unahon kayo. Uy, patok ko. Nay, nahuman naman ang duwa, nga na makiglalis pa man ka, ana. Nga! Lalis. Naglagot ko, Lolita! May laki. Lagot kay ko! Bisag klaro na kayo, gito oksitasyo! Good nagyapon para niya! Oo. Ay, baka paborsitasyo, iya na yung uwangon! Klaro kayong tikas! Hilom diyaw daday. Di ko mahilom! Bidag. Di ko mahilom, Felix na kat! Nagdumot yung ko ni Mau! Kay ko napildi pa ko! Makatilaw yung kanako! Nay, husto na, nay, husto na. Ha? Nahuman na ang duwa. Ayaw naman pagsiglalis, ana, uy. Bulakaw ko, Lolita. Ay, lakaw, aray! Og palihog kog hipos na mong inahan. Oh. Isodas bulsa. Ulalalala! Weh! Hey! Salay pusa. Hey! Ba't talagang ka na ako, Felix, tuha ka, ha? Makabasar gagawin ako ni Mau! Oh, Pero sige, bildihan lasyo. Wala ka bangon. Husto ka kasyo. Husto ka. Abisa kung saan lang tikas. Wag yun ka na si Renato ni mo. It's. say it's. Tinood na, Pits. Naibaw na kung daan nga wagay daganan ako sa nato. Kay sukat pa na kanato nga di yun na siya kamong numbag. Tinaw yan. Murag kumong sinugmag yan. Bangag silo. Double L. Double L! Pero, pag human sa duwa, Pits, bisag ako siyang gilaman mo. Wag yun na dawata nga akong mga kamot. Klaro kayo! Double L! Double L. Los! Gusto ko kasi ng emosyon. Ang emosyon gipaluka pa, oy. Muna yung mga tao nga di makadawat o kapildihan, Pits. Mangyat. Ha? Pero, sa imong pananaw siyo, mutuman ka si Renato sayang sa ka na bang gisabutan ninyo da dariya to kalitos. Ha? Mutuman ka siya? Naiba kung di po na siya mutuman, Pits. Daghan ang higayon nga milapas si Renato nako. Anya. Usaw man na to ana. Wa de ginay kapuslanan o niya kanang papel nga inyong gipirmahan. Aw, naroon niya, Pits. Basta ako yun siyang paninglon kung mulapas siya sa lagda sa among gikasabutan. Ganyan di kang magbantay yung kaskomunitasyo. Tanawa. Milingi pa manggog ka.
Butong, wa na hinuon ka kabantay nga naigo na ka sa street jam ni Tasyo. Ah, sorry, Kaylo. Wag ito na ako matuyo. Bisa kung sao na to. Kitantan na nahuwawan na ning itabo Bisag sao na to. Sagdi lang, Lo. Pwede pa tayo mabawas. Ansay baos? Ha? Ansay baos? Gikataw-an na tas mga tao na to. Nakita nila nga wa nakakabangon sa komo ni Tasyo, Luka pa ka, oy. Napay daghang kompetisyon. Lo, pwede na to hagdaw og lumba sa langoy si Tasyo. Ay, lo pigon niya pong ka na to. Pigon niya pong ka. Ay, baw ko nga maayo tong langoy Tasyo. Abi ni mo, kung unsay maayo ni mo na to. Unsa man, Lo? May rakas padakan na iskaon. Oh. Ha? So, artist po ni mo, Lo, eh. Oh, wa ko malipay sa imong performance na to. Wa ko malipay. Mas mayo pa. Ako nga doon si Tasyo. Ako yung agad niya. Ha? Unsa may imong ihagit ni Tasyo, Lo? Basta, adon ako siya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.